Namin sa Santander guys. Gayo mi sa Suzuki Wagon 2012 model nga 4-wheel drive. Ang issue niya guys, ganhin ako ni siya og mekaniko. Crank siya pero wala ko ni kayo. So itong among giilisan mo og gas area sense para plug kay leaking naman mabasa naman ang iyang ignition coil ug spark plug matulis na gini siya. So moro to guys, i-charge na mo daan ang battery while nagpaabot mi sa gipalit sa tagiya nga pisa nya nami ron sa Santander area. Paabot may gani landong kay diri guys kay manggahan o ilawom sa kahuyan mao to ang helper kay natuog ikapoy man ang helper.